Laura, ikaw day nakapabungkag sa palwa kong tinapok. Mura maglili marayim. Are, sakit. O Laura, lipaya na in town, ug ayaw na paantusa. Kining naalaot. Kanta man ang imuha, noy. Pila na may pagditsog ingon nga, "I love you." Kung dili ka sugton, pila na may pagpangitag laing babae? Mas maayo man gyud ang naipalami day kay para ba naipalain ba? Kay kun mo diskarte na tag babae o wa tay maayong panabi, ah, wala ra. Mura nagdatuhoy ra. Na moingon kag "I love you" diretso. Wa na siya kahibaw kinsay akong gi I love youhan. Muna nga ako yung emphasize nga para ra gyud ni Day Laura. Kay siya ray bugtong binuhat nga nakapapitik nining bugtong kong kasing-kasing. Gits mo? Kanang mga palami-palami, noy. Wala na, karong panahon na, ditso na na. Pasagdi lang ko sa kong style day. Wa ta kay bao, ganahan day sa palugit di ato sang lugiton. Wa nay uso-uso oy. Wa nay high-tech high-tech. Pasin pa di ay makalingis day Laura nako og kami na gyud. Tinuuray na gyud di ay nang imuha, noy. Aw, kung asa ka, swerte, mo support lamang gihapon ko nimo. Aw, kung di swerte nimo, di pud ko mo support. Ampo lang gyud ta nga mahalin ka. Kini kang naong nga day mo hindi mahalin. Basta maminaw ng babae day ni-explicar nako. Primero pa lang linya sa akong diskarte wa na. Ang mga ok-ok maglumbag panagan padung diri nako. Aw, ayaw noy. Ay, ba't ka wala ka wala ng mga babae di ay? Sagdain lang gyud na sila. Ay, sus. Ay, ginakumanoy gyud ay. Abi ni mo day party lag babae day di man ko mag-uol. Anong day ko ako swerte? Na di ko sugton. Kapila pag ingon nga sorry kay day nag-practice pa ko. Joke naman tong ako. Ah. Dali ra kayo. Ay, gumasa na akong napay. Ana da kay di pinituyo, di mo sa pahabayon. Oo. Mura na nagkamaisan. Papin yung lawas mo doon sa magtatla ka di ka kape. Naatay mga kape ka daghan ka matimpla. 3 in 1. Sa man, chok nga gatas. O gana ka mo kang kasino. Oh, luto, di ka. Sa man, timpla di ka. Kape-kape lang. Sige, Bi, buka kape ha. Ay, ka, nasa lagi ang gabi. Relax sa lagi, kita timpla. Ang pati ka kape, ang relax ka ba? Ay, kainit! Kopi puyo, agaw! Agaw, magdaghan mga imong mga listahan niya sa mga patino ng listahan na. Daghang kayo wa mamaya day. Amo ba? Sige lang, renew, renew. Oh. Maglisod din Agaw! Ina sa kape kay init pa kayo pa mabugnaw. Ah, Mag-relax ka ba? Agaw, halin ko ah. Linggo-linggo lang ko ba? Sa duwa nga lang ko. Kung nakaisugo na ko or maglisod ka sa numero, kumuha na akong calculator. Oh. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 9, 9 si Trumbull. Naong gani mo. Digid mo tag calculator. Maskin siya na kong tanaw, digid matotal. Di matotal. Ano? Ano man eh? Unsa man ka? Namilagro. Wa, wa, wa. Unsa unsa ba? Wa ko masipyat pag total. Sabi na. Yay! Unsa man sa dagong? Yay! Unsa man sa laki? Ah! Gidadya ko gamay! Sabi na. Sabi na sa bunsa. Ano nila? Anong nagkakampat mo ni? Asa man sa nagkampat na ako? Nakabantay ka? Oo. Uh, Kailangan sa may tanong ni mo anak. Lo, Mura magkag sa pinday o talawa. lo, ato ko ba ano takil takil. Oh, kana kana. Pilay tanong ni mo anak. Ani? Oh. Ay. Walang nagian nag ilaga-agaan ay. Ha? Oh, Na di ilaga na puyo dire. ako. Oh. Nito agaw. Na may ilaga ako nakit-an din nila kulakaw. Bay talaga ilaga agaw. Ah, sugli ilis-lisahan mo. Mo ba? Oh. Ah, kagudi ay. Bantay lang mo ilaga mo. Agaw. Ah, na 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 pay nang nga nagsaginday ah. Na, wow, takilig kita ka na. Oo. Murag hubog. Ubog. Hubog ni mong gulpi na gaw ay. Yung bulpin? Oh! Huh? Hubog ni mong gulpin. May pangilaga ni mo gaw, bright pa. Burada. Nagsige na siya dito. Magsiat ang asang uagi ko. Magsipang hambog sa mga tao, magiging siya kwarta, mapalit niya tanan. Tugo niya na dako niya. Maujud go. Ajud pa dato niya oy. Sus, digid mo bagay. Uy, uya sa Alberto sa uy. Haklap mo gito ng pansit sa iyong naong ay. Kaya na pa lang gito nga mo. Sus. Ujud to siya tabuhan sa akong mga hal. Sambot anak niya eh. Kung mahimo pa lang nga balhin ko, balhin jud ko. Kapoy kinis papagot. Sig indusar anang Berto, Berto, Berto. Go, unsa man? Mangupra ka ugma kay ang kuyog ko. Umuwi kay nakailonggaw ka na. Ano man sa dito isod ang re? Saman, sayo lang ko ugma mo niya. Sige, sige. Magkuyog ka ugma. Arang! Asa mo ka rang? Sa Changi ka? Ay, butan. Ay, na, nang, nang! Kadiyot sa nang, mura mag rating akong bayat nang. Kadiyot sa nang! Ako sa Panginoon na nga! Nakakita si Labdan di kita katilaw sa akong kwarta kidawat ko kung si Hi, Deborah! Tong di lang sa imong sakay ha. Inig padung na lang uli kanang magdalamig bugat ba. May na lang maka-exercise mi kay manggawas among oil sa among body. Maujud. Sus, na awag gyud ni oh. Dahil what is tamsi? Tambok nga sexy. Maujud. Siya sad no? Yay, kanindot! Sauron sa inyong oil, mga inday. Unya, isod na ko sa garapon. Unya, isod na ko sa rep. Nya, mugahi man to. Human paggahi, akong kuhaon. Akong gakus-gakuson. Ug simot-simuton ang inyong mga oil. Gamot. Sige lang gud, sakto lang gud ako. Sige na, day. Itikang na ang imong tiil. Di ra ba nimo dagan akong trisikad og di nimo itikang ang imong mga tiil. Labi na mga gwapa, prehas ninyo mga tamsi. Tambok apan sexy. Sige na, day Laura. Sige man eh. Sige na. Sige na, day Laura. Sige na. Pahimutan. Hinay-hinay og tikang. Ano na? Ninduta, gunita ning gwapan. Free ni basta mga gwapa. Pero galing usa ato laling paplitihon. Liningkuran ba? Abi, bago din akong friend eh. Aw, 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 aw. Sige, Bitaw, sige, bitaw, sige, bitaw. sige. Sige, Free bitaw, na lang. mubayad lang ko. Free na Ah, lang, free na lang. Ah, hindi, hindi, hindi. Kumidyahan ro gulit. Ay, sige, mubayad ko, mubayad ko, mubayad Bata ko. rin yung mga kago eh. Ilan, kati daghan sa kung sa atong palikoon ha. Inyong ako manglakaw lang ni. Sige na, tuyok, tuyok, ana, ana. Ito tuyok na. Eh, mura man kasi mo tuyok man sad ni. Ah. Kusgan bitaw Di ka? kayo ha. Ama niling tamang dako. Ha? Tama? Matamaan di ka anay ron. Eh, pag sa liga, player ka sakir. Way mo agi! Ha? Kasabot ka? Ay babagbabag ya berto. Way mo agi. Way mo agi. Nagdali ni sila. Ano? Ay babagbabag man ka. Usab ro kay ka. Usab mo! Usay, usay gusto ni. Usog. Usay mo usog. Usog ha. Ay man. Tira! Berto, Ikaw tamtaka ka? Upaw, Berto. Martilihon di ka ron! Ha? Doon ka! Ay lagi ko doon. Patilawan ko rin tawanan. Patilawan ko rin. Gamay na gini. Pero Buwi! Ay ako ko rin. Ay dito ko rin. Ayo ayo ayo. Ha? Unsa man? Gusto ka? Ha? Tubuan ako na imong utang? Unsa man? Ha? Kay pao ka? Kani si Laura. Dili ko gusto mong sakay nimo. Unay bao ka na. Bakit ito gipautang di ka? Unsa man? Ano ay sus, Berto, maluoy ka sa mga upaw, Berto, mapawat niya na, Berto. Berto, Berto! Ayaw ko gadlo-gadlo ka ng mulis Ikaw ba? Sige, batasan eh. Padaplin sa ni Laura. Naigo na lang ko'y gagaw. Padaplin na padaplin kay patilawan ko ni. Nganong magbuot man kag kinsa mo sakay nga na masahiro ko driver kog sikay. Ay habari na. Ay pagbuot. Ito ba? Usa ka tubo sa utang. Wa gyud ka kapatubo ng imong buhok. Unya, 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 unsa man? Ha? Utang bago ko ano to? Ha? Ay, Mapapagura. Daga ni mong stand, daga, daga. Dito, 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 dito. Dila ka! Ikaw ba? Ay! Ikaw? Di ka ba to? Binisaya ka? Kaya, isang natin ka diyan! Captain Barbell! Laura! Laura! Animal ka, tawag ka! Makabawas lang ko nimo! Patubuon ko yung imong buhok! Banta lang yung kira kong bertuha ka! Agoy, kasakit sa kong kagong kagong! Berto! Balik ka rin! Animal! Animal gini nga pawa! Salig lang niya! Practice kong sumbag-sumbag. Ano? Unsa man ka, Noy? Mura man kagipa ako, giro. Ah, ero, ero na kong baba, upaw. Lilas kayo, magpapagbabag, pasdan niya pag pagkanaugol si Laura. Di siya gusto nga musakay si Laura sa sikad. Kahilas gud niya, Noy. Kinsa man gud taon siya magbuot dahil siya kinsa pasakyo nimo? Mana? Sus, wa pala ini mga tao dito, pulatan na na kog maayo. Wa siya daganan ako eh. Unsa man ka, Noy? Napiang ka, Noy? Awa ko na piang, wa siya daganan. Gamit ug kaya ang akong pagpraktis sa una sa batan. On pa ko, akong lipo ko, six rounder ko ko. Ato di siya pa barangay, Noy, para aron matagam, Noy. Ay, ay na na ng barangay barangay. Asa man dahil nakalungag na ka? Tapos ano, nakalungag na ko dito, Noy. Gutom ko eh. Ah, tara, Noy, tara. Sa may sudan. Sige na, basta na isudan dito sa balay, Noy. Kapuya ra ba? Ay na siya kung saan ay ha. Basta basta diin na siya na magunsa na siya ha. Kita din mo gulatahan ay. Kapoy kayo, ay. Makabaw sa kuno mo tawa ka. Na kayo. Dali. Patubuong jud ako ang iyang buhok. Sangit na niya atras gamay na. Uy, nunlay na ako ganina, uy. Mura dito siya. Kita nga. Bugok na singata, naigking data to niya. Saan sa Lisberto, uy? Wala na siya batasan. Ang tarong pa na iyang pangutok no, di na siya mag-ingon ana. Wa gyud ko magdahom ganina. Tan-aw na ko niya, mura jud. Mukhaon na gyud tao, mura jud kanibal. Ako ang gani yung datoy lambos. Ba? Kahit kay gulo. Nya. Ako naman na siyang gipasidan ang daan nga. Ayaw ginagpasakya si Laura kaya ako na. Sakit sa sa akong heart. Dagmo na di siya na ako. Ano mi taon Berto sa. I love kaya taon ko pagmano. I love ikaw. Mga bitaw, pautang na ako ni siya pirmi. Wag yan. Pero agaw, ayaw na siya kasugong maayo kay mo taas ni mong kilometer. Oh, meter ay. Pero agaw, sultiyan na agaw. Sus, kung dito pa lang agaw na eh. Kung di pa lang kung bul o kung tawana. Sama na sa saklata. Nga dukon nga mabigo. Sus, magpangita kita siyang ulo. Labi na may kasong kungo. Mo na kagaw ay pagmungkuha diha, high blood na gana. Wala eh. Ako gani yung tatong pulpugon. Nya, Wala lang ko. Kaya tingilin niya, maglisod siya punit niya. Kaya tingilin niya, daghang mga kita nga namunit siya niya. Huwag mo doon yung babae ko, inaana iyang batasan. Muli kay gud ko niya. Mao jud ko. Ano jud ko? Sakit ko ba? Kita may man siya sa uban. Pero imo pag ako pagmahal jud ako nimo Berto ba? Jud. So, hinaot unta maako na ikaw eh. Hinaot gid unta. Ay sus, magluto na ta eh. Ay man ani ikaw. Ato na lang ha, bito. Ang imong heart, pero di ka ma-heart attack. Pero agkaroon, ay aman ko na kay di di ka taliktan. Dako kay kung utang ka mo ni mo na imo kong gisagot, nga di na ako mapas mo. Pero pero kung Okay, okay. Mo ni lusay no, sige no. Sige, sige. Hindi dagan mo. Ha? Ay, mo ni sige ka nga lusay. O di dagan mo ni pagduli. Mo ni dako nga lusay mga kao. Ha? Dako kay lusay. Di mo na lusay. Ang sundan eh. Hubon. Pero agaw, sa di adi ka agaw. Ah. Kung mapahilot nga tapos manghilot, manghilot, Ah. 200 yun ang tagahilot adi taga oras. Ha? Oo. So may pasabot nimo. Magbabayad ka? Wala, agaw, wa mo kami magpabayad ko nimo. Donation na akong kalayon diyan nimo. Maora man na siya. Ay palabi. Pero agaw, Ah. mas nako, no, di dagan agaw. Ha? Tula to kusay. Di na lusay. Sumili na. Kiloid. Sige, lakad binuang diha. Dito agaw. Ano na ko na ako nimo? Di. Oh, sa man. This kilid. Kay murag nabilwa na. Di mo sa ni bintong. Mao ni akong gihapos. Ha? Kini kis bintong. Ano man? Basta di kini patuo. Oo. Mubalintong gini. Sila na ka agaw, kung ako siguro nimo, ato ko sa bintong. Ibalik na ko, ako'y bunog. Bantay ka ha. Mamatay kini bintungan na. Ka. Oh, yan, ako to. Paklabay to sila sa Nandiyan. Ano, ano, yaw, yaw, ha? Rolling. Action! Sus, hindi ko magdahom nga. Ay sakit. Wag ko magdahom. Gabihan ko na kong kadlok. Ay wag. Ah, tan-aw na ko niya. Murag ito, kan-unon og tao, murag kanibal. Ha? Rolling. Action! Rolling. Action! Rolling. Action! Rolling. Action! Ay, di, di, luto na tao, eh. Gaw, ano, ano rin, ha? Ano rin mo, mod? Rolling. Action! Mao jud ko. Si Berto ba? Kita may makunsi sa Kamay mo, kunsi sa kamay mo, kunsi sa kamay mo kasi bandod ko. Sus. Pero dili na ako. Rolling. Frame na, no, ha? Roll. Action! Ha, pag ikaw sa upper. Dili, dili, dili. Ah. Diretso na, pre. Ah, Tilaw sa akong kwarta kadawat ko kong citizen. Okay na, okay na. Okay na. Uy, batasan. Kita na ka na guys. Kitag si. Ales! Ngayong ngayo! Ngayong ngayo! Rolling. Action. Ha? Tama? Matamaan ka tika ani ron. Ay, ay, ay. Okay, standby. Oh, okay. Eh, murag imong Rolling. Action! Usa man yung gusto gusto. Ay, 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 gusto, gusto. Berto, Berto, Berto. Ayong tabirto. Mapangos ka. Dayon lang wala na. Lasing ka ba? Sige. Rolling. Subay action. Bi! Ay, ako gunitin eh. Ay, di ko gunitin eh. Ayo, ayo, ayo. Ha? Unsa man? Gusto ka? Ha? Unsa man na? Tubuan ako na imong utang? Unsa man? Ha? Kay pao ka? Kani si Laura. Dili ko gusto nga mosakay nimo. Naibaw ka na. Mao bitaw gipautang di ka? Unsa man? Ay, ay, sus, Berto, maluoy ka sa mga upaw. Berto, mapawat niya na, Berto. Berto, Berto! Ayaw laki. Ayaw laki. Ayaw laki. Ayaw laki. Kita ka lang katanong na. Tubilo mo, butasan. Butasan ako pinag-igago. Barang ko, ari diri. Tubilo mo, butasan. Bay, imong man kuan mo diha. Satan. Matura tinuod. Ang ini mahimo, busado lang gyud mo siya. Pagbuot man kag skin sa imong sakay. Ha? Gusto kita, gusto kita, gusto kita, gusto kita. Gusto jud ka? Ah, ana ana ka na lang sa. Ah, gusto jud ka? Okay. Okay, standby. Ang imong isulti bintong. Yay. Di, di ka Nganong magbuot man kag kinsay mo sakay nga na masahiro man ko driver kog sikad, sikad, sikad. Chicken. Tuba. Ay, Dorora. Dahil pa ko pa. Ay, ay, daw mo. Labi ang pakyut ha. Labi as pakyut di ba bro? Ah. Ay, daw bro.